Kayo nga tuwang ebanghelyo karon tungod kay naay strong figurative language or imageries nga gigamit si Jesus para pasidan-an ang mga gamhanan nga adunahan. Masabta nato as San Lucas manggod, gospel that favors the poor, no, ang iyahang kanunay baruganan. Mao na nga makasabot nga nga critical San Lucas sa mga dato. Yung maingon mo nga mga pari, kana si Father Marlon, kuan kay na kanang politiko kaayo ang iyang pambirahan, mga dato. Akong ison dahil nako ang ebanghelyo nga mao may mensahe. Pananglitan karon, ang duha ka personalidad, usa ka dato kaayo nga nagakaon og lamian nga mga pagkaon, nagpuyo og buhong kaayo nga kinabuhi. Okay? Kung dili siya negosyante, most probably politiko siya, no? In short. Ang ikaduha nga personalidad, si Lazarus, kinapobrihan. Ganukan-nukan na tungod sa kahugaw. Walay balay, wala siguro maayong sanina. Unya, mabuhi lamang siya kung dalon siya sa mga pultahan, sa mga balay sa dato, para mangayo og hinabang nga pagkaon. Grabe ang figurative imagery. Magpaabot siya nga makakaon og mumho nga mahulog gikan sa agalon nga kananan. Niya nang maong figure, niya nang maong pagpadayag, pariho pa silang ania sa kalibutan. But lo and behold, nausab ang tanan, sa dihang nangamatay sila. Si Lazarus nga maayo nga kabus tua mismo sa kumbira sa langit sa kiliran ni Abraham. Nag-enjoy sa iyahang kinabuhi sa langit. Nag-enjoy sa ganti nga gihatag niya human siya mag-antos sa kalibutan. Pero ang dato hain sila padulong. Tua sa Hades, tua sa impyerno, tua sa kalayo nga walay pagkapalong, hilabihan ang iyahang pag-antos didto. Mao nang nihangyo siya kang Abraham, ipadala diri si Lazarus, bisan iyaha lang tudlo, ituslo og tubig para mabasa ang akong dila. Pero unsay tubag ni Lazarus, hinumdumi, niatong buhi ka pa, haruhay ka kaayo. Si Lazarus niatong buhi pa, luoy kaayo nga nag-antos. Apan karon, ikaw ang nag-antos diha. In hindsight, buot siguro ipasabot ni San Lucas nga mga adunahan nga walay pagpakabana sa kabus, tataw kaayo ang inyong padulungan, ang kalayo gayud nga way pagkapalong. Pero of course, dili man dautan ang mahimong adunahan. Dili man dautan nga mahimo kang daghag sa lapi, kay labi naghinaguan nimo. But provided wala nimo gibinuangan ang kabus, wala ka nagnikas sa imong timbangan sa palengke kung negosyante ka, wala nimo daog-daoga ang ilahang labor payment, wala nimo gitikasan ang ilahang mga remittances. If you don't despise the poor, then there is no problem with being rich. Pero kung adunahan ka, tungod sa imong pagdaog-daog sa mga kabus, impyerno ang imong padulngan. And this is a clear and present warning sa mga adunahan niyaning atong panahon. Mga dagkong tao, matod pa sa unang pagbasa. Mga dato o mga dagkong tao, referring to the leaders of the land. Mga politiko o mga naa sa posisyon ng mga adunahan. It's good that you will serve the people. It's good nga adunahan mo. Pero with the fact nga gipalit ninyo ang mga boto sa inyong mga botante na itong piniliay, unya with the fact nga gidawat ninyo ang ilang mga gipanghatag nga kwarta, we become part of the structure of sin. We will be accused of complacency, walay pagpakabana, kaya ang gihuna-huna lang ang karon lang. Ang gihuna-huna lang ang moment lang. Wala ta magtanaw sa kaugmaon.
Wa ta maglantaw sa kaugmaon sa mga kabataan. We are as guilty as the Israelites in the first reading. We are as guilty as the rich man in today's gospel. And if we will not repent, kung dili ta magbago, kung dili tag mangayog pasaylo sa Dios, we will deserve the punishment that awaits us in the netherworld. Mao mga igsuon, dili pa ulahi ang tanan. Dili pa ulahi mga adunahan. Hatagi ninyo og pagpakabana ang kahimtang sa kabus. Ug kita nga mga kabus, dili nato i-enable ang mga adunahan nga daug-daugon ug binuangan lang kita. The choice where we are going in the end of days, sa kiliran ba ni Abraham o dito ba sa kalayong walay pagkapalong, ato nga desisyon. So it is for us to take. Mao na ato ang pamalandungan, mao na atong iampo niining misa. Palihog manindog ang tanan.